Buhat Kapitulo 10. May usa ka tawo sa Cesarea nga ginganlag Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhang Italyano. Si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso, ug ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siyag nahimo sa pagtabang sa mga kabos, ug kanunay siyang nagampo sa Dios. Mga alas 3 sa hapon, nakita niya klaro sa usa ka pananawon ang anghel sa Dios nga miduol kaniya ug miingon, Cornelio! Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok ug miingon, Unsa man, sir? Ang anghel mitubag, Ang imong mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy, gidawat sa Dios ug nahinumdum siya kanimo. Ug karon paadtua sa Jopa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit, nga nagpuyo duol sa dagat. Unya, sa pagpahawa na sa anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka sundalo nga relihiyoso nga usa sa iyang mga sinaligan. Gisuginlan niya sila sa nahitabo ug gipaadto sa Jopa. Pagkasunod adlaw sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon ug nagkaduol sa Jopa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya og buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siyag pananawon. Nakita niya nga nabukas ang langit, ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini, diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, Hala, Pedro, pag-ihaw ug kaon. Apan si Pedro mitubag, Dili ko, Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. ang tingog miingon kaniya pag-usab, Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo, ug unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa pananawon nga iyang nakita. Nianang higayuna ang mga sinugo ni Cornelio, human makapangutana hain ang balay ni Simon, didto na sa atubangan sa ganghaan. Misangpit sila og nangutana, May nag-abot ba dinhi nga ginganlag Simon Pedro? Nagapadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananawon, sa dihang miingon kaniya ang Espiritu. Ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Busa, kanaog dayon, o gayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila, kay gipaanhi ko sila. Busa, mikanaog si Pedro og miingon sa mga tao, Ako ang inyong gipangita? Nganong nanganhiman kamo? Sila mitubag, Gipaani kami ni Kapitan Cornelio. Siya maayong tao ug nagsimba sa Dios ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo. Gisugo siya sa usa ka anghel sa pagdapit kanimo sa pag-adto sa iyang balay aron makapamati siya sa imong isulti. Gipadayon ni Pedro ang mga tao ug didto niya sila pakatulga ni adtong gabiuna. Pagkasunod adlaw, mikuyog siya kanila ug miuban usab ang pipila sa mga kaigsuonan sa Jopa. Pagkaugma, miabot sila sa Cesarea, diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala nga iyang gidapit. Sa mosulod na unta si Pedro sa balay. Gisugat siya ni Cornelio og mihapa siya sa tiila ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan. Tindog, ayaw akong simbaha kay ako tao usab. Nagsultihanay si Pedro og si Cornelio, samtang nanulod sila sa balay ug nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom didto. Si Pedro miingon kanila, Nahibalo kamo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw o pagpakigsandurot sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko naisipon nga mahugaw si bisan kinsa.
Busa, sa dahang gipakuha ninyo ako, wala ako magpanuko sa pag-anhi. Karon mangutana ako kaninyo, nganong inyo man akong gipaanhi? Si Cornelio mitubag. Sa ingon ni ining taknaa, sa may mga 3:00 sa hapon, 4 na kaadlaw karon, nagampo ako sulod sa akong balay. Sa kalit, mitungha sa akong atubangan ang usa ka tawo nga nagsulob ug masanag nga sapot ug miingon, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug gihinumduman niya ang imong pagpanghatag ngadto sa mga kabus. Ipakuha didto sa hupa si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo duol sa dagat. Busa gipakuha ko ikaw dayon ug salamat nga mianhi ka. Karon ania kaming tanan atubangan sa Dios aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanimo. Si Pedro miingon, Karon naila ko na nga ang Diyos walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong, iyang dawaton bisag tagadiin pa siya. Nasayod kamo sa mensahe nga gipadala sa Diyos ngadto sa katawhan sa Israel. Mao kini ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo ni atong dakong hitabo sa yuta sa Judea. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga nasaritnon nga gibubuan sa Dios sa gahom ug sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit og naghimog mga maayong butang ug giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Og kami saksi sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa mga Hudiyo, lakip sa Jerusalem. Gipatay siya nila pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan gibanaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga gipili sa Dios, ingon nga mga saksi. Kami nga nangaon ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Og gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtotoo nga Hudeo, nga tagahupa nga kuyog ni Pedro, natingala nga ang Dios nagbubuusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudeo. Kay nadunggan man nila nga ang mga dili Hudeo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdaig sa Dios. Si Pedro miingon, Kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Doon na ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig? Busa, misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Jesucristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila ka adlaw. Buhat Kapitulo 10. May usa ka tawo sa Cesarea nga ginganlag Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhang Italyano. Si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso, ug ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siyag nahimo sa pagtabang sa mga kabos, ug kanunay siyang nagampo sa Dios. Mga 3:00 sa hapon, nakita niya klaro sa usa ka pananawon ang anghel sa Dios nga miduol kaniya ug miingon, Cornelio! Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok ug miingon, Unsa man, sir? Ang anghel mitubag, Ang imong mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy, gidawat sa Dios ug nahinumdum siya kanimo. Ug karon paadtua sa hupa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit, nga nagpuyo duol sa dagat. Unya, sa pagpahawa na sa anghel,
Gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka sundalo nga relihiyoso nga usa sa iyang mga sinaligan. Gisuginlan niya sila sa nahitabo ug gipaadto sa hupa. Pagkasunod adlaw sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon ug nagkaduol sa hupa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya og buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siyag pananaon. Nakita niya nga nabukas ang langit, ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini, diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas, ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, Hala, Pedro, pag-ihaw ug kaon. Apan si Pedro mitubag, Dili ko, Ginoo, kay wala pa ako makakaon o bisan unsa nga giilang mahugaw. ang tingog miingon kaniya pag-usab. Ayaw isipa nga mahugaw, ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo, ug unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa pananawon nga iyang nakita. Nianang higayuna ang mga sinugo ni Cornelio, human makapangutana hain ang balay ni Simon, didto na sa atubangan sa ganghaan. Misangpit sila og nangutana. May nag-abot ba dinhi nga ginganlag Simon Pedro? Nagapadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananawon, sa dihang miingon kaniya ang espiritu. Ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Busa, kanaog dayon, o gayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila, kay gipaanhi ko sila. Busa, mikanaog si Pedro og miingon sa mga tao, Ako ang inyong gipangita? Nganong nanganhiman kamo? sila mitubag. Gipaan ni kami ni Kapitan Cornelio. Siya maayong tao ug nagsimba sa Dios ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo. Gisugo siya sa usa ka anghel sa pagdapit kanimo sa pag-adto sa iyang balay aron makapamati siya sa imong isulti. Gipadayon ni Pedro ang mga tao ug didto niya sila pakatulga ni adtong gabiuna. Pagkasunod adlaw, mikuyog siya kanila ug miuban usab ang pipila sa mga kaigsuonan sa hupa. Pagkaugma, miabot sila sa Cesarea, diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala nga iyang gidapit. Sa musulod na unta si Pedro sa balay. Gisugat siya ni Cornelio og mihapa siya sa tiila ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan. Tindog, ayaw akong simbaha kay ako tao usab. Nagsultihanay si Pedro og si Cornelio, samtang nanulod sila sa balay ug nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom didto. Si Pedro miingon kanila, Nahibalo kamo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw o pagpakigsandurot sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko naisipon nga mahugaw si bisan kinsa. Busa, sa dihang gipakuha ninyo ako, wala ako magpanuko sa pag-anhi. Karon mangutana ako kaninyo, nganong inyo man akong gipaanhi? si Cornelio mitubag. Sa ingon ni ining taknaa, sa may mga 3:00 sa hapon, 4 na kaadlaw karon, nagampo ako sulod sa akong balay. Sa kalit, mitungha sa akong atubangan ng usa ka tawo nga nagsulob ug masanag nga sapot ug miingon, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug gihinumduman niya ang imong pagpanghatag ngadto sa mga kabus. Ipakuha didto sa hupa si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo duol sa dagat. Busa gipakuha ko ikaw dayon ug salamat nga mianhi ka. Karon ania kaming tanan atubangan sa Dios aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanimo. Si Pedro miingon, Karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawaton bisag tagadiin pa siya.
Nasayod kamo sa mensahe nga gipadala sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel. Mao kini ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo ni atong dakong hitabo sa yuta sa Judea. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom ug sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit og naghimog mga maayong butang og giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Og kami saksi sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa mga Hudiyo, lakip sa Jerusalem. Gipatay siya nila pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan gibanaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga gipili sa Dios, ingon nga mga saksi. Kami nga nangaon ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Og gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propita nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtotoo nga Hudeyo, nga tagahupa nga kuyog ni Pedro, natingala nga ang Dios nagbubuusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudeyo. Kay nadunggan man nila nga ang mga dili Hudeyo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdaig sa Dios. Si Pedro miingon, Kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Doon na ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig? busa, misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Jesucristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila ka adlaw. Buhat Kapitulo 10. May usa ka tawo sa Cesarea nga ginganlag Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhang Italyano. Si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso, ug ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siyag nahimo sa pagtabang sa mga kabos, ug kanunay siyang nagampo sa Dios. Mga 3:00 sa hapon, nakita niyag klaro sa usa ka pananaon ang anghel sa Dios nga miduol kaniya ug miingon, Cornelio! Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok ug miingon, Unsa man, sir? ang anghel mitubag, Ang imong mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy, gidawat sa Dios ug nahinumdum siya kanimo. Ug karon paadtua sa Jopa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit, nga nagpuyo duol sa dagat. Unya, sa pagpahawa na sa anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka sundalo nga relihiyoso nga usa sa iyang mga sinaligan. Gisuginlan niya sila sa nahitabo ug gipaadto sa Jopa. Pagkasunod adlaw, sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon ug nagkaduol sa Jopa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya og buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siyag pananaon. Nakita niya nga nabukas ang langit, ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini, diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas, ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, Hala, Pedro, pag-ihaw ug kaon. Apan si Pedro mitubag, Dili ko, Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. ang tingog miingon kaniya pag-usab, Ayaw isipa nga mahugaw.
ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo, ug unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa pananawon nga iyang nakita. Nianang higayuna ang mga sinugo ni Cornelio, human makapangutana hain ang balay ni Simon, didto na sa atubangan sa ganghaan. Misangpit sila og nangutana. May nag-abot ba dinhi nga ginganlag Simon Pedro? Nagapadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananawon, sa dihang miingon kaniya ang Espiritu. Ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Busa, kanaog dayon, o gayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila, kay gipaanhi ko sila. Busa, mikanaog si Pedro og miingon sa mga tao. Ako ang inyong gipangita? Nganong nanganhiman kamo? Sila mitubag. Gipaan ni kami ni Kapitan Cornelio. Siya maayong tao ug nagsimba sa Dios ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo. Gisugo siya sa usa ka anghel sa pagdapit kanimo sa pag-adto sa iyang balay aron makapamati siya sa imong isulti. Gipadayon ni Pedro ang mga tao ug didto niya sila pakatulga ni adtong gabiuna. Pagkasunod adlaw, mikuyog siya kanila ug miuban usab ang pipila sa mga kaigsuonan sa hupa. Pagkaugma, miabot sila sa Cesarea, diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala nga iyang gidapit. Sa musulod na unta si Pedro sa balay. Gisugat siya ni Cornelio ug mihapa siya sa tiila ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan.